Hoy! Ya. Ikaw nung sana to ako. Hoy, animal! Ito yung buwan na tulong. Tirada na tulong. Ha? Walay tanduay na para masat-chat na to ba? Mingaw kayo eh. Lami kayo sa chat, tuban ba tuba? Bakit tuba dito ol? Naman. At tatalito na. Hoy! Jaw! Problemado makaigali sabi? Ay! Problemado ba kayo gali mo? Gusto mo ito mo itong uyaw ni mo daw nga si Rose? Ha? Bulag lang ini. Mayra. Ano kayo mo magmayra mo ina? Nakada rin naman ko siguro takas na mga kayo. Wala man. Ang ako lang mga kanto magudaw. Bilang barkada, suggestion ba? Suggestion. Kakoy manggudto. Taon na po ni mo. Hindi mo gato ka. Kagunit-gunit o. Madadaba dito ni mo public. Dito ni madadaba kay kakoy man to. Ano man ninyo na? Kamu ba murag sangon mo amigo na ako. Hindi mo naman ko wala ako. Tao man to. Ano daw, Jaw? Sama mo ba? Tarong amigo eh. Iya, Dapat Pak. niya dapat yung libre yung inom galing sa kasa karon kay problemado kayo. Ay, kabala ka. Manguwatag to ba? Tuba? Ay mga imnon baligya dra na magtuba man ta. Asa mo ta mag-inom na dito? Ay, kabala ka. Kaya na ito ba, Andras? Daplin. Nga, magang kulboy ba? Kailangan kulboy, no? Mao na to'y makuha na tugtuba. Tara. Ay, kaproblema kay na ito ba dali na ang kulboy? Kulboy! Dahil ito ba na? Ha? Tara. Kani. Tapila man ako. Bahal pa na ako. Okay. Nakita ba ito? Ay, kabala ka. Karungan dawa. Promise na ko sa mo. Hubugon ta ka. Tuba na eh. Tuba na makahubog ni. Napa na idala igit. Eh. Gol, okay na ni Gol? Gabayan na eh. Amo na. O, ako'y ganiran ta ka. Broken hearted man ka. Ay, kabala ka. Kay kanto sila tungol. Manira man to niya. Kada na to. Gusto kong salboy day ko karon. Dugagi. Ay, relax na ko. Dugagi Dami. lagi. Di ko gusto Ha? gay kita mo Ay, gusto gid ka mahubog eh. Ito nga pa. Mura Mura, ay na. Di ko. Grabe ba? Hoy, ginana ko sa inyo nga ba? Karon ako ginaminom ba? Tulog ko Kani. nagway na mainom ba? Una-una ako naguna. Huwag problema. Kay kaningat, imno nun, Mina. layo. Ha? Langan. Hindi mo naman. Layo na sa sakit, pero tuol sa igit. Ha? Ako. Red wine man na ako ginom no. Ay, pure tayo ni. Naganay mo. Huwag problema na. Punon ko ni Tritaman. Ano ko nimo ba? Huwag problema. Tama na. 2,000 years later. Daga na kita na orod part. Oh? Sa, duha, upat, lima, uno. Ay nalagay sa buwan ba dai? Ay, kabala ka part. Kani, sustansya mo po ni. Coconut flakes man eh. Wine ba? Oh. Layo ni sa sakit, pero duro sa igit. Dati na kasi makadagan taron. Ah! Lami pas tuluway. Imo! Ako na bodli. Ayaw! Gamay mo ning baso na to. Alisda na to. Mapingis mo na na. Tane. Ah! Di ka na matay ani. Ay! Ah! Hoy! Saya ka naman ani mo. Backfire man. Payat. Ah, sige, ano naman? Bingo ano kung Rose niya.
Wala na, malapit ang dragon. Uy, uy! Uy! Ah, bahala ka di ay! Walang mau, nag-iinom man. Tuulay si Rus. Mingaw na ako, Rus. Rus? Hindi na ako masulti sa'yo, Rus, mga. Ya, ikaw naman sana to ako. Oy, talaga? Ingon na ba ko sa mo ang ayon na hisgot anang Ros di mo nga kahoy. Kaya magkakagulo ka. Ungo magagnaong. Kanta lang na. Di ko kaya uli. Ang buhay kayang Kanta tadi ya. Uli na. Uli tadi. Oy, Ito ay natumayan ko lo. Nagwal sa may rumah ko. Dire. ano mo na po? Yuyo ba? Yuyo kaya